Ang balaang Biblia mao ang pulong sa Ginoo. Ang Biblia adunay kaunuman o kaunom kakasulatan o libro. Katluag siyam kakasulatan ang naa sa daang tugon o ang karaang kasulatan. Kawahaag 7 kakasulatan ang naa sa bagong tugon o ang bagong kasulatan. Ang pulong sa Ginoo, ang balaang Biblia, usa ka 2% nga tinuod. Nahasulat kini pinaagi sa lamdag sa Espiritu Santo. Ang Biblia labing tinuod. Kini gisulat isip inspirasyon sa balaang espiritu. Punon kag kaalam sa Biblia mahitungod sa kinabuhing walay katapusan. Ang Apokrifa walay lamdag sa Espiritu Santo. Ang Apokrifa dili tinuod. Mga libro nga Deuterokaniko walay lamdag sa Espiritu Santo. Mga libro nga Deuterokaniko wala nagsubay sa balaang espiritu. Mga libro nga Deuterokaniko dili tinuod. Ang Apokrifa. Ang Biblia adunay kaunuman o kaunom ka libro lamang. Ang pulong sa Ginoo, ang Biblia, nagahatag og kinabuhi. Gihimo sa Ginoo ang mga kalangitan ug ang tibuok kalibutan pinaagi sa iyang pulong. Ang balaang Biblia labaw sa kinaiyahan nga kasulatan. Mao kini ang pamaagi sa Ginoo sa pakikiistorya kanimo. Kung gusto ka makadungog sa tingog sa Ginoo, pagbasa og Biblia. Ang pulong sa Ginoo, ang Biblia, susamag tubig. Sa atong unang pagdawat sa kinabuhing walay katapusan, nalimpyuhan kita pinaagi sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo kahayag sa atong kinabuhi. Kini nagatultol kanato sa atong angay nga pagaadtuan. Ang Biblia nagapasabot kanato sa madulom nga kalibutan. Ang pulong sa Ginoo, espirituhanong pagkaon. Sa imong unang pagdawat sa kinabuhing walay katapusan, ikaw espirituhanong bata pa. Kung magbasa ka og Biblia, mahimo kang kuskan aron makasukol ka sa dautan. Ang Biblia usa ka liso nga moturok hangtod kini mahimong usa ka dakong kahoy. Ang pulong sa Ginoo usab usa ka espada batok sa mga tentasyon ni Satanas. Gigamit ni Jesus ang espada. Ang pulong sa Ginoo motabang usab kanato sa pag-ampo. Timan ang pulong sa Ginoo mao ang gigamit aron mabuhat ang kalibutan ug mga kalangitan. Kining maong pulong nga ang naasab sa atong baba kung nag-ampo kita nga mabago ang atong kinabuhi ug ang mga butang sa atong palibot. Kung gibasa o gituman nato ang Biblia, susama kitag maalamong tawo nga nagbarog og balay sa ibabaw sa dakong bato. Kung ang usa ka balay dunay lig-on nga pundasyon, dili kini matumpag bisan sa panahon nga naay kusog nga bagyo. Buot pasabot ni ini nga kung ang atong kinabuhi nakabarog sa Biblia, kanunay kitang magmalampuson bisan pa sa panahon sa kalistanan. Ang Biblia nagsaysay kanato paunsa mosunod sa mga lakang ni Jesus. Ang Biblia nagtudlo kanato unsaon pagsubay sa dalan ni Jesus. Si Jesus gibunyagan pinaagi sa tubig ni antong hamtong na siya, dili ni atong bata pa. Ug mikunsad sa ibabaw ni Jesus ang Espiritu Santo. Si Jesus gibunyagan sa tubig alang usa ka dakong tawo, dili nga gamayng bata. Ug ang balaang espiritu mikunsad ni Jesus. Wala na munyag og bata si Jesus. Katong mga hamtong lamang nga nakadungog og nituo sa iyang pagsangyaw. Mga hamtong lamang nga nakadungog og nituo sa iyang pagsangyaw. Si Jesus wala ni kasamo bunyag og gamayng bata, kundi mga hamtong na nga mga tawo nga nakadungog sa iyang pagsangyaw og nituo niini. Kung nabunyagan ka sa maling pamaagi ingon usa ka masuso, mamahimong mabunyagan ka pag-usab kung hamtong ka na. Kung ikaw gibunyagan sa sayop nga paagi pagkabata pa, ikaw pwede usab bunyagan inig dako. Ang bautismo nga karon nagaluwas sa mga mintuo lamang nga mga hamtong. Kung mukunsad ang Espiritu Santo kanimo, makasulti kag laing pinulungan. Kung ang Espiritu Santo mukunsad kanimo, ikaw mamahimong musulti sa lain-laing lengguwahe. Ang Ginoo, Dios nga walay sinugdanan o katapusan. Ang Ginoo dili ribulto. Ang Ginoo hilabihang kabantugan aron atong masabtan sa hingpit. Mabati siya sa bisan asa sa iyang binuhatan. Nagpuyo ang Ginoo sa langit ug nagmando sa tibuok kalibutan. Ang batasan sa Ginoo dili mausab. Ang Ginoo mao ang mabubuhat sa tanang butang. Gamhanan ng Ginoo. Pinakagamhanan labaw ni bisan kinsa. Nasayod ang Ginoo sa tanan. Nasayod siya sa tanan niyang binuhatan. Nahibalo siya sa imong gihuna-huna. Balaan ng Ginoo. Buot pasabot ni ini, hingpit siya.
Ang Ginoo usa ka espiritu. Buot pasabot ni ini naa siya dinhi karon. Ang Ginoo usa ka tawo nga mamahimong imong ilhon. Gusto kang ilhon sa Ginoo o gusto niya na ilhon nimo siya. Ang Ginoo mahigugmaong amahan. Gusto sa Ginoo nga ipakita ang iyang gugma o kaluoy kanimo. Ang Ginoo hilabihang kabantugan aron mupuyo sa mga templo. Ang Ginoo wala nagpuyo sa Romano Katoliko lamang. Hilabihan niyang kabantugan alang ni ana. Ang mga pare sa Romano Katoliko dili makapausab sa misa ngadto sa Ginoo.